Ang babaeng namugos na musod sa crime scene samtang padayon ang binakbakay sa kapulisan o sa suspek sa pagpamusil. Patay kang Lawaan III Barangay Captain Jimmy Barlitik o Gyud gipasaka na og kaso sa kapulisan. Pasaylo lang unta sa kapulisan kagabi kay nakasabot nga nabalaka lang siya sa iyang mga ginikanan nga apan matud pa arogante gihapon ang mga babae. Si Chona Carrion sa follow-up report. Siya si Teresita Valleja Moralta, 46 anyos, usa ka British citizen. Kalit siyang midasdas sa dapit kagahapon. Gumikan kay ang iyang mga ginikanan, silingan sa suspect nga nag-amok nga si Segundino din Torrefranca. Apan gipugan siya sa kapulisan, gumikan sa kapiligro sa dapit ug padayon pa ang pinusilay. Apan padayon ang pagdumili ni Moralta sa pagdili sa kapulisan. Mato di Major Arjolito Cabagnot, Deputy Chief sa Talisay City Police Station, nga grabe ang pagkaarugante ug way pagtahod sa otoridad si Moralta. Ug gani bisan diha na sa police station, padayon ang pagstorya og sakit sa kapulisan hinungdan nga gipasakaan og kasong serious resistance and disobedience to a person in authority. Para di po sila mahimong casualty na inoon nga dugang na po na problema sa mga kapulisan kaya mo ang ipa-priority gyud ang mo ang safety sa mga katawhan. Unya despite sa pagpahimangno na to kaniya nangisog maninon siya. Nagdumili na pagluwat ug pamahayag ang dinakpan. Uban ni Marlon Melgaso, Chona Carrion, Balitang Bisdak.